Gisugdan na sa Land Transportation Office ang pagrehistro sa mga bag-ong motor nga dunay makina nga 200cc paubos ug duna na kini tulo ka tuig nga validity kon kada tulo ka tuig na iparehistro ang motor. Sa pagkakaron duna nay kapin usa ka libo ang narehistro subay sa Land Transportation Management System Memorandum Circular number JMT 2023-2095 nga nagsugod ni adtong Lunes, Mayo 15. Sa pahayag ni Land Transportation Chief J.R. Tugade, ang lakang kabahin sa paningkamot sa ilang ahensya nga mamahimong hapsay ang proseso ug mga transaksyon sa publiko sa ilang ahensya. Niadtong may labayng bulan, gianunsyo ni Tugade ang pag-implementar sa nahisgutang polisiya ug daghan kuno ang nalipay niini. Kini usab usa ka paagi nga mogamay ang gasto sa mga nanagiyawg motor kay kada tulo ka tuig na lang ang ilang renewal o ang ilang pagrehistro. Giklaro ni Tugade nga ang tanang motor nga nagdagan sa kadalanan kinahanglan lig-on ug luwas. Hinungdan nga ang ilang irehistro mao na lang ang mga motor nga 2000cc. Ang daang polisiya sa LTO nagmando nga ang mga daan nga motor nga dunay engine nga 201cc paubos usa ka tuig ang renewal samtang ang kwalipikado alang sa tulo ka tuig nga pagparehistro mao ang mga 200cc nga mga motor. Edith Kaduayan, News 9 Philippines. Stay safe.